mga kaayuhan niya. Ang tanan mong kadautan, gihupay niya ang tanan mong kasakitan. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kaniya sa kaayo o kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluloy, maluloy-on ug mahigugmaon ang Ginoo. Dugay masukon ug hubong sa kaayo. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong siya kanatong sumala sa atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluloy, maingon nga ang silangan halayo sa kasad-an. Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Maingon nga ang Amahan maluoy sa iyang mga anak. Sa ingon naluoy ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya.